Kape. Paano kape? Imong gipaniud to? Ginoo. O kani panay unay palit panay magbugas oh. Nay. Mayngod to. Hamang ka padulong. Ato sa uma. Agto ka sa uma? Oo. Magunsa man ka sa uma? Mga gulay. Mga gulay? Pila na may edad ni mo, Nay? 77. 77? Unsay ngalan ni mo, Nay? Erlinda. Erlinda. Napakay asawa ka, Nay? Patay naman akong bana. Patay na mong bana? Nakay mga anak? Naku mga anak na mas legyo. Tos lagyo? Unsa man ning lugar agi diri, Nay? Unsa ning lugar diri ah? Sa ako pa ni Danapa. Sakop sa Danapa. Ang Danapa dito sentro, di ba? Oo, sentro. Kalayo kayo ni bakda sa ning padulong diri. Oo. Imo agto ka sa uma. Pag sa ubos. Agto pa jud ka sa ubos. Oo. Dito. Dito ang imong uma. Unsa may imong mga tanong dito, Nay? Sa akong anak ko, dumamar sa akong anak. Ay, uma sa imong anak. Ay, mais, Mais, bulanghoy, bulanghoy, kamote, nana. kaingon ana ra, imong kuan. So kibali Nay, sa inyong balay, ikaw na lang isa nagpuyo. Oo. Nya nganong wala man ka nagpuyo sa imong mga anak, Nay? Di ko ganahan mag-ipon. Di ka ganahan mag-ipon. Sus Ginoo. Pero sustentado pa kasi imong mga anak, Nay. Pasahay. Usahay, Kung makasobra sila bugas, tagaan ko. tagaan ka. Kung wala na. Ganina lagi, nagbaylo ko. Anak ko kay mga bugas. Unya pa sa hapon ang bugas ma. Kuha man ko ipaniod to. Isa, mamayro na tayo, mauwa man ko. Nipalit na lang kong pan. Nipalit ang pan. Mo'y imong gipaniud to. Oo, Diyos ko, paano imong gipaniud to? pan, raang kape. Sa paano kape? Imong gipaniud to? Ginoo. Sa imong paligidaro na mo, makaantos ka paano kape? Na, agwan taon na lang doon sa may lain. Agwan tahon na lang nimo kay walay Huwag lain. mo kong dagat silingan. Maulaw ka mo dagang silingan. Huwag kong dagat silingan. Bisa nga ilabunilo. Pasay, pabaylo ako sa kasal mo. Oo. Handa ko nila. Tagaan po ka. Maayo noon. Mati akong dong agon. Pila na katuig na matay imong bana, Nay? Pila na katuig na matay imong bana? Pat na katuig. Upat katuig na. Sige lang, Nay. Ampo lang tas Ginoo tanan ha. Wala niya. Tanan kalisod na to, Nay. Iampo lang na to sa tanan sa Ginoo. Kasi gani, kahilak mangali kong babie. Ano man, Nay? Eh, giunanan na ako nga. Pagkaugmawa ko'y bugas. Asa mo ko bugas? Akong anak na iyon, matuboy bugas. Uwa, tanaw ko silingan, uwa mo ko mo doon. Maulaw ka mo doon. Di may yung kwarta itong paghahol, tagaan ko ng 30. Oo. May kung palit-palit ko kan, para ako lang tanong gusto mo ko. Amo na giingon na sa imong paghilak gabi na o sa imong pagampo gabi. Gidungog siya sa Ginoo ha. Nga magkita ta karon nay. So karon nay dili na ko magdugay istoryahan ako ihatag nimo para makapalit kag bugas. O sige nay o. Kani nay. Salamat. Way problema. O kani pa nay unay palit pa ni magbugas o. Oh, kapalit na mo ito nagbugas. Ikaw na bahalaan na naya. Ipalit mo bugas, sudan. Ha? Ampo lang ta sa Ginoo tanan na ha. Bugas, sudan. Palit ko kong tambal. O kana na ya. Basta importante na italawala sa atong naagian nga sitwasyon karon. Ang atong una sampiton ang Ginoo gyud ha. Kaya ang Ginoo nay. O kana. Kaya ang Ginoo nay nagtan-aw ra na og unsay atong sitwasyon karon ha. Ang Ginoo mo'y magpaigo sa tuwa tananay. Ha? Ang kanang imong anak nay nga dili ka matagaan basin pud naglisod pud na sila di ba? Sige lang kay naa pa may plano ang Ginoo para sa imo ha. O sige na ha. So karon nay ang gusto nako nay muuli na lang ta. Dili lang ka mo adto dito no. Ha? O sige. Yung balay nay. Nay ko balay de ka nang mabito tigbalay nga wa na human ka ng payag. Bubalay kayo mo. Ako hidahan ng tabil-tabilan ka. Guban po yung balay nay? Oo. Tabil-tabilan na po parang makaindak. Sige nay. So karon nay, ani na lang. Ihatod na lang ka dito sa inyong balay. O sige. Padali. Haman dapit niyong balay nay. Banta na ita. Mauni mong balay nay. So ikaw ray isa nagpuyo diri no? Sige mo sunod ko nay ha. Ginoo kaguba kasi mong balay na yun delikado naman yung ugnay halas na Ginoo ko hala nagkabuhay na din Ginoo mo rin balay ni nanay mga mamser. Hamang kadapit matulog nay
Muna imong mga gamit. Mau lagi? Ha? Buba na dito kung balay ni nanay mga ma'am sir. Nako. Nawala naman ni nay. Walay kuan rin nay, basing may mga halas din nay ba? Ama kay Ha? ila ba ko na ikabusan? Kani kinsa man ni imuha ni mga sinina? Basing may mga Mata di kan. basing may mga halas diri anay. Delikado ka nay ba? Amo ang nani niya. Ang wa ni unya. So karon mga ma'am sir no, awa jud ko nagtuo nga mga may balay ni nanay labi ni kaguba. Ginoo ko. So nay, kaning dili na ko magdugay nay ha, basin tuloy-an sa Ginoo nga makabalik ko ha. Ampo lang ta kanunay sa kitas anay ha. Sige nay, amping ka kanunay nay ha. Sige nay, adto sa kunay.